Magkaigsunan, matag karon ug unya makadawat kami og inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting imong nakalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa krus. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya ariglaran ang napulog na mga anak. Pinako kalimutan kayon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ang atong Isanis Media Ministry magapadayon sa pagserbisyo kaninyo. Aniya kita karon sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon nga atong tun-an ang pulong sa Dios nga nahanay nga topiko niini nga semana gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, mag-abot kita. Gamhanang nga Dios nga naka sa mga langit. Salamat nga imong kami gihatagan og higayon. Nga makatuno sa kami sa imong mga pulong, sa mga kasinatian sa imong mga anak. Karon magatuon kami sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Maunta kini makahatag kanamo giya sa among pag-alagad matinud-anon diha kanimo. Bisan sa panahon sa kalisdanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, mao kini ang una nato nga leksyon alang sa tuig 2026. Natapos na gyud ang atong pagtuon sa kinabuhi ni Joshua. Karon moanhin na usab kita sa kinabuhi ni Apostol Pablo, mga kaigsunan. Mo atong sugdan karon nga trimestre ang tema ni ini nga trimestre mo. Connecting Heaven and Earth. Learn about Jesus in Philippians and Colossians. So mga kaigsunan, kung imong tanawon ang mao nga theme, mga kaigsunan, ang atong pagatunan giunsa pagdugtong ang langit ug ang yuta. Pinaagi kang Hesus diha sa nasulat ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos ug taga Colosas. Muadto kita sa urang bahin. Lesson number 1, December 27 to January 3. God is with us even in hard times. Ang Diyos kauban nato bisan sa malisod nga mga kapanahuran. Ang teksto nagaingon, sa kanunay kamo magmalipayon tungod kay kamo iyaman sa Ginoo. Ug ako magaingon sa makausapa, magmalipayon kamo. Pilipos 4:4. So atong pag-alagad, mag-alagad kita nga malipayon sa atong Ginoo. Apanaay panahon, naay panahon, nga mabut ang kalisdanan kanato, ug usaon man nato nga makabaton kita og malipayon nga pagkinabuhi. Ano na ko baluan? Nga usa ka pastor, kining bago lang siya na ordinahan nga pastor. Ako siyang kakibalag sa distrito sa nag-invite ako. Malisod, agyang na agyan. Kini nga pastor, mga kaigsunan, na bilanggo og dugay-dugay sa usa ka dili tinud nga akusasyon. Ano ang istorya? May silingan nga dalaga sa iyang nagustuhan nga dalaga. So kining dalaga nga iyang gipanguyaban, adunay silingan usab nga dalaga. Wala madugay nagkauyab sila ni nga pastor, o gunya nagninyo sila. Wala siya kay balo nga kini ang silingan. May dakong gusto di ay kini sa mong pastor. Pulos ni membro na to simbahan. Pulos membro sa atong simbahan. So naghilom-hilom na siya, nga tingali nagpaabot nga ano na rin higayon nga ma-attract ang mong pastor nga to kaniya. Apa sa diha nga gikasal siya sa silingan nga dalaga.
Ang mga babae sa hilom, ilabihang lagutan yun. Ibara ko sa gihimo, nag-anda mo na siyang mapapilis nga aron mo abroad, OFW. Apan sa wa pa siya mag-abroad, may file siya og kaso mga kaigsunan sa korte. Balo mo usa ang gikaso sa mong pastor? Rape. Naghimo siya istorya nga siya gi-rape sa mong pastor. Wala kay balong mong pastor nga doon na gi-file nga kaso. Pag humag-file sa babae, nilupad tayo sa abroad. Ang pastor wa agi kahanaw-hanaw para sa buhat. May gayon nga mga pastor mo adtong Indonesia sa ministerial meeting sa mga pastors sa whole division. Naghinamhinamang mga pastor na kong passport. Ang passport igso na kinahanglan nga dunay police clearance. Pagkuha niya police clearance, red mark, gi-aresto siya. Nga naman, kaya na ay rape na kaso. Nabilanggo siya mga kaigsunan, makaluluoy kayo. Matod pa niya na panahon nga, magtindog na sila, tungod sa kadaghan. Ang tanang priso magtindog mga kaigsunan, samtang naghigda ang uban nga tindog. Tagdos oras lang ang schedule matulog, makatulog kag dili, pukaon ka, mupuli na putong nagtindog. Matod pa niya, usahay makatulog siya nga nagtindog, di man siya matumba kay grabe man ka dikit ang mga binilanggo. Ingon na kalisod. Pagkaon pa imo matod pa grabe yun. Unya dihay panahon nga sila Bible study dito sa bilangguan. Dagan ang nabautismohan mga kaigsunan. Ini ay dili Kristiyano nga napriso, nga nasuko, nga nung nga ng Bible study siya. Igsoon, duha kay gayon. May attempt nga siya patyon. Gi-corner siya dito sa toilet. Gitabangan siya, pero may na lang kay ino na to, nakasagang-sagang siya, mga kaigsunan. Lisod ang iyang kahimtang. Nangutana siya Ginoo nga naman unsa may akong problema? Wa man ko manguyab adtong silingan sa akong asawa o siya akong problema? Ngano nahitabo man ini nga gipasakahan ko rape? Apan mga kaigsunan sa diha nga dito siya sa bilangguan, daghang nabautismohan. Diha pa siya nasayon nga may tuyo ang Ginoo nganong nabilanggo siya. Kay siya nagmabungahon dito sa sulod sa bilangguan, daghan ang iyang napabautismuhan. Karon igsoon ang babae nga nag-akusar og rape, nakonsensya. Miuli sa Pilipinas ug unya mi file og desistance. Kanang di na siya interesado sa kaso. But without prejudice of filing the case. Kaya di man mahimo nga imong wala o ng kaso sa rape. Pwede rin na mapundo siya. So, igsoon, nawala na pundo ang mong kaso. Without prejudice of filing the case again. Nakagawa siya mga kaigsonan. Balo mo ko sa kadugay? Kapin sa usa ka tuig na to sa bilangguan. Wala ka mo santop siyang kaugalingon. Nakabautismo man ko, pero morang makabautismo man ko sa laipagi, di lang ko mapriso. Kumonto ta mga kaigsunas kinabuhi ni Pablo, ingon-ingon po na ang iyang kahimtang. Gipriso si Pablo ug si Silas sa kaso nga wa gyud nila buhata. Wala. Apan gibilanggo sila, gikulata pa gyud dito sa marketplace. Gidalas bilangguan nga daw patay mga kaigsunan. O niya ang warden dito mga kaigsunan. Kaya gimanduan man sa magistrate sa lungsod. Ang material ni Silas o ni Pablo, gibutang sa tabla nga doon ay bangag nga pinatindog o niya, mo na ang tiiligson, giklipan sila niya o niya, gikadinahan pag yun o gikandaduhan mga kaigsunan. Buhat 16:24. Apan samtang dito si Pablo sa bilangguan, nakasulat si Pablo
og mga sulat ngadto sa mga iglesia sa siyudad sa Filipos ug Colose. Actually, Colosas na karon. Busa igsoon ang Filipos ug Colosas. Libro kada ang ginganlan og sulat sa bilangguan. Kaya dito na sulat ni Pablo kada sa bilangguan. Gisulat po niya ang Efesos o Philemon. Dito gihapon sa bilangguan. Ang uban nagatuo nga ang Filipos o Colosas dito gisulat sa Roma. Apan mas dagan ang nagtuo nga mga Bible scholars nga gisulat sa dili sa Roma, mga kaigsunan. Gihatag ang kinabuhi. Whole life ni Pablo igsoon gihatag ngadto ni Jesus. Bisan pa man natuwa siya sa bilangguan. Apan andam gihapon niya ihalad ang iyang kinabuhi alang sa pagminsay sa kaluwasan. Igsoon, si Pablo musunod o asa siya ipadala sa Diyos. Kaya nagingon siya, ako gikadinahan tungod sa akong pagwali sa mayong balita. Episo 6:20. Andam siya kung asa ipadala. Ipabilanggo, okay lang. Muwali lang gihapon. Taas nga kapanahonan nga si Pablo tuas bilangguan. May mga panahon usab nga siya nagabiyahe sa pagwali sa mayong balita. O sa biyahe sa mga misyonary niya, nakatukod siya og mga pundok sa mga tumutuo sa nagkalain-laing mga dapit, mga simbahan. Sa kadaghang mga simbahan nga iyang natukod, mga tao nga nabautismuhan, wala ka mangutanan sa Pablo? Nganong gitugot mo sa Diyos nga ako nabilanggo? Karon nagsoon, nabilanggo usab si Pablo sa ikaduha. O sa ikadawang panahon nga siya nabilanggo, nagsulat siya sa iyang gisulat ngadto kang Timoteo. Ikaduhang Timoteo nga sulat didto gisulat sa bilangguan. Tanan-tanan mga kaigsoon ang sinulat ni Pablo, 5 ka mga libro sa Biblia gisulat igsoon sa New Testament didto sa bilangguan. 5 epistles of Paul gisulat sa bilangguan. Ang sinulat sa Filipos nagasugyo nga si Pablo na bilanggo sa Cesarea sa unang higayon. Maayo kayo sa Cesarea mudawat sa mayong balita. Aw pero sa nadugay tungod sa insinuation mga kaigsunan sa mga Hudyo rosab, naglisod sila, gipabilanggo sila. Mga local leaders, mga kaigsunan, mo'y nasuko. Nindotong tato ang dagan sa Cesarea kay gawas na mga tao maminaw. Pero igsoon, wala madugay, gipapriso si Pablo. Gani, nakasulti si Pablo sa Filipos 1:13. Nga siya nakawali sa tanan nga naa sa palasyo nga mga gwardya. Hibalo mo og pila ka mga sundalo ang gwardiya sa palasyo? 14,000 ka mga sundalo mga kaigsunan. Nagpasabot 14,000 ka mga sundalo nga mga Romanhon nakadungog sa mensahe sa pulong sa Dios. Filipos 1:13. Gani, nagpadala siya og pagpamusta sa Filipos 4:22. Matod pa niya mga pagpamusta ngadto sa mga Kristohanon nga nagpuyo sa balay sa hari. So mo itong mga gwardya. Nakadungog sila, dili lamang kay nakadungog, nahimong mga Kristohanon nga mga sumusunod sa tago-tago nga mga pamaagi. Dahil si Philemon samtang na priso igsoon, didto sa Roma, nagsulat siya sa libro sa Filipos. O giyang giminsyon gihapon ang mga tao nga nagtrabaho sa palasyo. Suda ka rin soon ang nakadungog sa misayas kaluwasan. Mga sundalo nga Romanon nakadungog. Ang uban nga kabig, mga kaigsunan. Sa 2 Korinto 6,
2 Corinto Kapitulo 11, 2 Corinto Kapitulo 7, si Pablo nagaingon nga siya na bilanggo sa daghang mga higayon. Una, sa Philippi. Ikaduha, sa Jerusalem. Ikatulo, sa Cesarea. Bubo lang, kay gidala naman siya sa Roma. Pagkadaghang bilanggo nga nagyan ni Pablo, mga kaigsunan. Mga Filipos 1, 10 ug 13, naghiskot si Pablo nga kami gikadinahan. Gikadinahan. Sa Roma nagpuyo siya sa balay, apan gikadinahan gyapon siya, wa siya sa bilangguan. Sa balay sa sundalo siya nagpuyo, apan gikadinahan. Kining nagwardya kanila, special group kini, igsoon. Mga maayo kini maggugubat sa mga Romanhon nga mga sundalo. Gani si Ignatius usa ka kining early church leaders nagaingon nga ang mga sundalo nga mga Romanhon, ang ilang mga taras o batasan, murag mga ihalas nga mga mananap. Very cruel nga mga sundalo. Gani nagingon ang usa ka magsulat si Michael W. Holmes, nagingon siya, kung imong masuod og maamigo kining maong mga sundalo nga Romanhon, musamot sila kabangis mga kaigsunan. Dili sila gusto makigsuod sa mga tao. Sa 2 Corinto 4, 7 ug 12, sa musamot ang kalisod sa kahimtang ni Pablo, musamot usab ang iyang paglaom ug ang iyang pagtuo. Kini nagahatag og kadasig nga si Pablo nagpabilin sa kalig-on sa iyang pagkahibalo nga ang Dios sa kanunay nakig-uban kaniya sa panahon sa kalisdanan. Kumubalik tan-aw igsoon, atong makita nga kita usab mga maluyahon o gulay mga paglaom. Ngay mga panahon igsoon nga atong minumduman ang gasa sa Dios nga naghatag kanato og kalampusan. Apan dili sa balang kasulatan nagapakita nga pinaagi sa mga sayop natong desisyon sa miagi makakuha kita og maayong leksyon. Ang Biblia nagaingon nga kita magmalampuson sa pakig-away sa mga dautan kung makakaton kita sa atong mga sayop sa miagi sa atong kinabuhi. Karong mga kaigsonan, atong nabalawan sa balang kasulatan nga ang gahom sa balang espiritu nagatabang sa mga katauhan alang sa kaluwasan. Ang balang espiritu mo'y magahinlo sa kasing-kasing magbalaan o mutabang sa pakig-away batok sa sala dinhi sa atong kasing-kasing. Si Ellen G. White tagayon sa Desire of Ages page 671. Ang espiritu nagatabang sa iglesia sa Dios nga mapuno sa balang espiritu ang kinabuhi ug sa iyang gugma. Karon moadto kita kang Pablo dito sa Philippi. Ang pag-adto niya sa Philippi o Filipos, second trip na niya sa missionary. Iyang gikauban si Timoteo ni anang higayuna. Apamubo lang ang ilang pagpuyo dito tungod kay ang espiritu nagasulti kang Pablo nga ayaw na pagdugang pagtabok sa Asia Minor nga mao ang Turkey karon igsoon. Niyan ang gabi nagpakita ang damgo nga moadto sila instead sa Macedonia. Og nagingon ang buhat 16:5. Palihog. Mutabok kamo sa dagat payon sa Macedonia og tabangi kabi. So, ang damgo nagingon ayon ang pagpadayon diri. Tabok na sa dagat moadto ka sa Macedonia. Diadias Pablo og si Silas mitabo miadto sa Troas
o bisakay og barko paingon sa Macedonia. Si Pablo ang iyang grupo miadto sa Pilipay. Importante kini nga syudad nga sakop ang Macedonia. So, ang target nila ang Pilipay, nga diha sila mudunggo, apan ang tuyo nila ang Macedonia. Kaya ang Macedonia dool sa Pilipay. Dito sa Pilipay, mga kaigsoon o Pilipos, aron ato masabtan. Ang mga Romano nagpuyo dito kay koloni naman kini sa Roma. Hayahay ang pagpuyo sa mga Romano dito. Murag sila nagpuyo sa Italia o Roma. Nganuman, dili sila taga diha apan may katungod sila nga makabutar. May mga buhis nga dili sila magbayad. Mura sila tuwa sa Italy, tuwa sa Rome, nagpuyo. Privilege ang mga Romano nga nagpuyo sa Pilipay o Pilipos. Sa Roma, igsoon, dunay dalan nga nagkoneksyon paingon sa east. Nga mong gitawag Via Ignacia. Mohinungdan ni Pablo, didto ni puyo sa Pilipay, kay dunay koneksyon nga dalan paingon sa Roma, mga kaigsunan. Og sa Filipos, dunay daghang mga syudad nga silingan, sama sa Amphipolis, Apollonia, Thessalonica o Berea. Nianang panahona ang Filipos, ang opisyal nga language, Latin, mga kaigsunan, Latin. Apan ang daily nila na lingwahe, market, business, mga kaigsunan, dili Latin, kung dili Grigo, mga kaigsunan. Sama sa ato ba? Mutransaktas gubernugson ang mga dokumento English. Maghearing English, mga kaigsunan. Pero ang atong sinutan, local dialect. So, Latin igsoon sa panggoberno, apa sa adlaw-adlaw, ang ilang lingua franca mo ang Greek, mga kaigsunan. Nagahiskot igsoon si Lucas, nga si Pablo nakig-uban sa pag-ampo sa mga tumuto dito sa daplin sa sapa. Grabe igsoon, sa daplin sa sapa, nagtigom ang mga Kristohanon. O gusang nagtambo sa prayer meeting si Lydia, nga taga Filipos. Og ang iyang mga trabahante sa balay ug sa negosyo, silang tanan na himong Kristohanon, buhat 16:13. Si Lydia o sa kadako nga negosyante nga babae, nga nagbaligya sa mahal nga panapton nga gitawag purple. O kining purple igsoon, bisti kini sa mga royal, mga harianon o mga sapian. Mahal kini igsoon tungod kay ang gitina, ang gipapurple ni ining maong panapton gikan sa talagsaon nga shell nga klase. Ang shell igsoon, dunay ilang mga pamaagi nga ang iyang duga. Tapos nga kailangan bukon, mga kaigsunan, ang duga nini mupula nga medyo may pagkaitom-itom. Mo na ang nakapamahal sa purple nga panapton, ang tina, mga kaigsunan. Mahal kayo ang tina. Og si Lydia, mga kaigsunan, ingon nga maoy haligi og sagliganan. Kay gibuhos ni Lydia ang iyang salapi sa pagdumala sa pagwali sa mayong balita ni Pablo. Sa Filipos, si Pablo o si Silas gibilanggo, dito igsoon ang panalangin. Tungod kay chief warden igsoon, na converter niya itong panahon na. Nahinumunumo nga si Pablo o si Silas, gibistas, manunda og nalinog, naguba ang pultahan. Naghikog unta ang maong warden. Kay siya yun mo'y hukman nga silutan kay nagpakalaya sa mga binilanggo. Aparis Pablo yun ang buhata. Ni Arame, huwag mo layas. Nangutan ang warden. O siya among buhato na kami muluwas. Then, to shorten the story, ang warden o tibok niyang panimalay igsoon na bautismuhan, mga kaigsonan.
sa pagka-Kristohanon. Ang Filipos igsoon, importante nga syudad alang sa pagtukod og iglesia. Kay tungod niini na sentro sa negosyo igsoon. Ang mga bihador gikan sa Europa diha gyud pundo igsoon. Grabe ka booming city igsoon ang Filipos niadtong panahon. Mga nindot kayo magdala og mensahe igsoon tungod kay daghang transient igsoon. By the way, ako mong sultian. Kanang mga dapit nga mga dugay ng mga tao, wala gyud mga estranyo halos nga nagpuyo. Kanang nga lungsod, kanang nga barangay, lisod ang mensahe maka sulod sa mga dapit. Apas sa mga dapit daghang mga langyaw, mga kaigsoon ng ana na muyo, Sagol, Ilocano, Ilonggo, Cebuano,